Hey, what's up mga kabisdak? It's your boy, Bisaya Vloggers in the house. So ngayon mga kabisdak, shoutout sa mga Bisaya dyan. Ayan, sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa akong channel. Kaya kung Bisaya mo, i-subscribe na ang aking channel. Supportahan nyo mga kabisdak. So karon mga kabisdak, sila bagong upload din ako ang Secure Biners. So atong tanawon og maayo ba tong kuan? Ilang bagong upload ang si Baka o si Kabaw. Kaya ilang bagong upload nila, si Baka o si Kabaw. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe din mga kabisdak sa Secure Biners, nasa description nyo ng link, i-subscribe nyo na rin. I-subscribe na po din yun sila. So, thank you. So, let's start. Si Baka o si Kabaw. Parang good vibes to ah. Kisa ba na? Ah, si Dokyo o si Stephen. Oh. Naraot. Tawa ka. Agustin. Tawa. Agustin. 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 Teng. Ah, si ano, si Titing. Titeng. Hoy. Titeng. Teng. Titeng. Teng. Agustin. Agustin! Bali, dili mo tingog. Ikaw na patawag. Bali, ikaw na tawag kay ikaw may dakong tingo. Tawag ka ba? Bali, ikaw na lagi, dili lagi ko. Titeng! Bali, di lagi mo tingog. Ikaw na po ba? Baya galing ka nang dili ganin ang kadungog og sampito ni imo na puno ang taguyan naghinay kaayo. Aw di tawgon. Titeng. Itagoy na no. Isa to? Dali diha. Mamang kusog ko kaayo to. Ingon po kag tawgon. Ingon kog tawag ka pero ayaw pug isyagit. Hindi ikaw tawag. Ako na lang gyud, tininglay man ka. Titing. Titing. Di gid ka mo tingo. Batuon na. Batuon mo ka. Ay, batuon gid. Kamatay ko. Kaigo. Yati gyud. Titing. Kamatay magi ko kung naigo. Bali po na tulo na kabuk imong gibanto. Wala gyapon ka kaigo. Ay naman ka. Ikaw kuno'y banto og makaigo ba ka? Ako anak mo. Inanion oh. Tanawa. Nay. Peace. Peace. Jod. Naunsa ka kuya? Naunsa ka? Si scared na. Uy, naunsa ka? Iyang kuya akong naigo. Ay naman ka, utro po kang butalo. Wala raman pud kabantay. Bali ko ka. Ako na po na, ako na po puno. Atay, kamot. Kanay. Matay na dukyo ka. Tik, nabiya ka. Tawo ka. Naigo na po iyang kuya. Okay ra na, basta kay ikaw una nakaigo. Naiulo. Tawag ka lamang na. Nahala. Teng. Ako na. Bali na ikaw tawag. Ting! Titing! Titing! Yati, di ka kadungog ha? Agoy! Si pamantong yati, kasakit kita kung Sama ka! Bukong ra yung yati ka. Usa pag pamantok mo din ha. Bukong nga ka pa nga trabaho sa... Ganiya ra kay kasi pa magkisa man dili tawhan eh. Sakit kita akong likod. Ganiya ra kay mas pamamutong. Sige ka na ng lube. Gay ka ng lube, Teng. Gay ka ng lube. Good vibes Ano kayo. ba na Good kung bukong vibes. na itong panay mo? Kisa man nagpanto ana. Inay ni mo. Kung kang panangil ka trabaho tari. Sakit kina akong likod. Paag kumot. Trabaho na dira. Sa Si paron. Tio na iko. Ay, Tio si Squirt. Si Chicks. Si Ranji. Tawag ka na laman. Ano ay sigbon ah, kay murag gihapon. Butalo pud kaayo ka. Otro po ikang butalo. Nala. Teng. Yati gid kadungog na pa. Ay sigbon. Kamu din. Kamu din ang pangulog. Hanga mo. Alay. Unsa man? Naunsa ka? Ay. Kuan. Kaning kaning baat. Dili ma amot na unsa na. Eh. Paglihok na din na. Grabe kayo, ano ba, ano? Ah, good vibes. So, Oh. Asa man ka? Aw, kuan mangihi sa kuya. Aw, naala pagali oh. Kay wa pa ka na human ang imong trabaho nana. Lagi ya, mubalik ra ko. Unsa man? Ay naman ka. Ang gisabutan di na to. Unsa man atong gikasabutan? Ay na. Agka to rin sabutan nato mag-TikTok ta. Aw, oh, tuod. Tuod karon. Unsang orasan na? Hapon na. Asa puta dapit maga TikTok? Ay na. Ay naman ka, Teng. Gisabutan na magunato na. Atong bye-bye. Mauna diha karon. Katrabaho pa man ming kuya. Ay sos, biyain na gud lamang na. Dili ta mo sikat anong gulugama niyo gusto rin ng kuya. Karay. Maoroy, katong last video gani nato, in trending biya to. Abot gani tog 300 views. Sige, ako sa ignon si kuya nga mulakaw ko. Latara ko ninyo hani ha. Sige sige ting, magulat kami ani. Magdali, Teng. Ya, kuya. Oh. Nasa kuy lakon niya. Asa man po ka mo adto? Kuan kanang naragoy kuan kanang adtuon. Sus ko nimo, Teng. Pagpuyo ka na, Teng. Paglihok ka na imong trabaho. Pagani ka na human, mulaan na pud ka. Kadyo trabitaw ya. Ay sus ko nimo, Teng. Pagpundo ko na, Teng. Natiwasan na imong trabaho din na. Paya puno ka sa pagrilakaw. Nala sige good. Oh. Asa man ka? Oh, magtiwas pa kog panghihi wa pa ko nahuman. Bale. Nala pagdali din na. Oh, patrabaho nimo. Oh, lagi. Di man musugot si kuya. Matay puno na imong kuya. Babag ka sa itong mga pangandoy. Nan, saan man ni nato? Inay sumala ni magaon sa tag di man ko palakwon. Oh? Sumbago na ako na imong kuya ron. Guba nagpangandoy. Nan, unsaon man hindi man ni mahimog kamirang duha? Aw, di ka mo sa laman. Ay naman ka, giingnan og dili pwede kamirang duha ato. Man ako na imong kuya. Asa man? Ako sumbago na imong kuya. Ay naman ka. Kanina laman, Teng. Kuta na imong kuyag mo apil basig TikTok. Basin daig mo sayaw na. Baya po doon ka, mamang apilapilon po nimo na iyang kuya. Kamo na lang lagi ayaw sa kog apila karon. Di lagi na mahimo, ting kay walay tig kamera. Pila naman day followers nato sa TikTok? Ay, ubay-ubay na. Pila na gani? Aw 22 na. Nala sige, ako sa lugson si kuya aron maka-TikTok ta. Ay, ya. Unsa may TikTok, Titeng? Ay, ya mag mag TikTok unta mi sa akong barkada ya. TikTok, TikTok. Mao din papulo-pulo ihi ka kay tungod anang TikTok. Kauban na imong mga barkadang naingon lang magbaka og kabaw. Mao ra ba gyud ni siguro hinungda nganong gasakit na akong likod hasta akong ulo. Oh, sorry kayo ya. Sorry kaya. Kamong duha diha. Gawas mo dire, gawas. Maman to kuya. Kamong duha, baka og kabaw nga ganiya rag si pamuno nako. Ug ikaw Titeng, kay tungod kay mag-TikTok man kaha mo, nahala sige. Ali mo, sunod mo. Ali! Paggali mo! Kamong tulok, eh, mahilig maging kamong TikTok. Hala oh, pagtalay mo din ha. Talay mo. Talay! Talay! Ikaw po titing. Ha? Talay mo din ha. Talay, talay. Pakita ko. Sige. Tunga ka, te. Kuan, kasi pangalan mong baka ka. Tunga. Oh. Ay, mahilig man yun ka mong TikTok, TikTok. Nahala, sige. Pakitai ko. Sayaw mo din ha. Sayaw. Maulaw man mi kuya. Mamang maulaman mo, nga na mo makakita ninyo anang TikTok. Nya kay wala man po'y music. Aw ay kabala ka. Kaya ako'y kanta para ninyo. Nala, sige, talay naman mo. Sugda na nato. Di kita pipigilan, di kita sut sut. Di ki... Sa mo tayo, kay pangapulason ta mo. Na. Sige, sugde. Di kita pipigilan, di kita sut sut. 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 Taro nga, titing! Taro nga, balik! Di kita pipigilan, di kita sut sut. Di kita pipigilan, di kita sut sut. Di kita pipigilan, di kita, di kita, di kita. Oh, mamang nahonong man, no? Kasi pagkanta kuya. Ay, kung ilang nasayop ko kanta, kay sakto na akong kinantahan, nasayop mo og sayaw. Aw, sige kuya, usba. Nan, sige, pagtalay ka po mo. Di kita pipigilan, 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 di kita pipigil, di. Ayun. Ayun lang mga bisdak kayo. Good times na lang. Ayun guys ah. Kung di pa mo nakasubscribe sa Secure Binance, subscribe nyo sila. Pampawala. Stress reliever kayo. So, ayun lang. Peace.